Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Manintal gyud ka? Ayaw ka bala ka. Dili na. Sige na. Dili na ko manintal nimo. Dili na ko maunag duol mo. Kung magkasulti ta, ikaw na kayo maduol na ako. Oh, Og ni apa, dili og dili na ka makakis na ako. Kung mo kiss pa ka na kong usab, sagpaon ta na ka. ganun karon pa magkamakaw na ana. Karon pa masag ko makatugag nga salbahis ka. Ayaw ka bala ka, Rolando. Nausab na ang akong pagtanaw nimo. Og sorry sa tanan akong kapuang. Og sorry sa akong pagsamok-samok nimo. Good night. Da. Iurok lagi kang tawana ka. Da. Kapaos lagi ko nimo. Mayong buntag na. Ay sige, painit na kay mo biyahe ka naman kahapaingon sa syudad. Oh, ipainit aday ka nang? Di na akong tasa, kang natsumi na. Oh. Oh ba? Bata na siya? Di kay nagmata lang. Tuwa na gyud, nagbiyahe na siya. Unsa? Oo, Mi pauli na sa Natsumi? oo, miuna na kay, daghan pa kuno siya buhaton sa beach. Oh ba? Wala mananghid ni mo dong. Di na siya kinahanglan mananghit pa nako nang. Kaya tinuod, di mi uyab. Unsa? Pero nganong magsige man lagi mong away nga pareha sa uyab? Ambot. Haskang amawa ni mong bataa ka Abi manggod nako kung nag-away gyud mo kay uyab mo. Sige manang. Mulakaw na lang ko. Nahala, pag ayo-ayo na lang sa biyahe. Ichiro. お帰りなさい。 Thank you, Ichiro. あなたのお父さん、電話した。 Unsa? Nanawag si Papa? はい。彼は、ソビが私たちの結婚式の準備ができていると述べました。 Giandam na gid ay sa akong amahan ang among kasal. レズミ Ha? 待てます。 Makapaabot sa unsa? For you. と、ラッビー。あなたは、私を愛するために。 Ichiro. Yo. Oh. Kumusta naman ang imong lakaw sa bukid? Siguro na ning mahalin tiyo. Doon na tayo bayar. Mao ba? Kinsa man? Esmeralda ang nga tiyo. Babae di ay. Oo tiyo. Bye-bye. Pero, mga lagi, wala man may magkita. Ang yarang abogado ang akong gikasulti. Oh, Tiyo. Kung may lain pa ang tatang mahimo, di kidunta na to angay baligyang mong dapit yo. pasagdi lang Rolando. Kung maluag-luag na sa atong kahimtang, atong hangyoon ang magkapalit nga paliton na ito balik. Imposible na kayo nang mahitabo, tiyo. Misamot kalaay ang akong gibati ron ay. Mapalit ko na gid ang yuta ni Rolando. Maayon tagwa na lang kakulian pa sa umaabot. Hangtod karon. Sakitan paghihapon ko kung ako may dumduman ang ipanulti ni Rolando na ako.
Kung nagtuong kang gugma ang nagtukmo na ko, aron hagkan ka, pues, nasayop ka. Tungod kay ang imo lang lawas ang nanintal ako sa akong pagkalalaki. Managlahi ang love o sa natinta lang. Kung mauna, Parehas kag babae sa club nga maninintal. Tungod kay babae ka, gwapa, ug maninintal kang dako. bantay lang yun ning tawangan na. Bantay lang yun ni siya. Oh, bay. Sa naman? Makamiting na tauban sa buyer? Oh, pero tuwa ba yan sa Manila? Uy, kumauna bay. Unya na dahil may ani magbinayranay? Ay, dili, uy. May abot pa ng kwarta para sa inyo. May mo mang magbiniranay na. Pero, wa man ka ang buyer. Abogado may balas tanan, part. Basta ikaw, chill ka lang. Relax ka lang dyan. Sa man? Bay? Kailagi ka ang buyer? Nawagid ba eh. Ang abogado rin gina ng Ma'am Esmeralda ang akong nabati. Pero, kadaan daw mo nang manawag sa Turi Bagasmas ba eh. Oh, mo ba? Mayo noon. Stilan. Silos ko ba yun? Oh, gusto may mong gisilusan. Sa turne ko, pilit kay ginanawa ni Mama Chumi. Kita ka silang pagkita ba eh. Grabe kinakatutok ang abogado. Gwapo na ba? Aha? Murag balkansi ko niya ba eh. Kaya ako, driver lang ako. Yan siya, abogado. Gwapo. Ay, ita. Pasagdi na sila eh. Ako, pasagdan ng bitaw. Pero, maningkamot ko ba eh. Ang kamot sa unsa? Paningkamot ko nga, mabalhin din ako ang love ng ma'am. Hoy. Ayaw paglabad-labad si mong May hapon na ng pamanunon. Sakit-sakit lang kasi mong dughan. Ilom di ay. Unya, ganahan mo kung sakitan, be! Ha? Ganahan mo ko? La, si Batyay! Murag na lain na. Unsa? Magbinayranay na mo ron sa yuta, Rolando? O, tiyo. Tiyo, may musag nga muban ka sa opisina sa bugado. Ikaw na'y bahala sa tanan, Rolando. Sige, tiyo. Human sa inyong binayranay, bayarin na yun ang uban atong kompromiso. Ug lukata ang titulo nining atong resort. O, tiyo. Kay, dali, bay. Mao na yung opisina ni Atty. Bagasmas. Bay, wala mo na yung tingaw diha. May nagkasol ni mo? Ha? Oh, uwa eh. Perning. Dili pa lang unta. Dagan ang among pera ng karon. Dili unta na mo ibalik ang yutas bukid. Aw, wala kay mahimo na, bay. Nian mo kita, bay. Bay, na ba ka ang mupalit sa among yuta? Ato ay bawal ron. Tokor to, ha? Sod lang. Ay, good morning, attorney. Oh, ay, good morning. Dali. Likod ba? Likod. Good morning, attorney. Good morning. Hay naman ang buyer, attorney. Kanang ginganlan o Esmeralda. Nila siya karon. Paduna si Ma'am Esmeralda din sa opisina. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!